Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Ang pagtagad may tundugang mga hisgutanan ron. Ito ni pagtagad mga kaigala, no? Ato nga Taknals 8:33 naman mga higala unya aritas tundugang mga hisgutanan kay niadtong milabayng Biyernes. Grabe ang sunog sa Mambaling. Unya kinini ang Sitio Lawis, Barangay Mambaling. Ang Alaska Mambaling dili dapitara. Pero mo na sud dito. Kanang Lawis Mambaling imo makita na mahigala mo agi bitaw ka sa SRP. Inigagi nimo na pantan ari ka sa Mambaling agi nga kuan na may flyover diha. Inigliko nimo padong dito sa SRP makita ra nimo nasa wa. O gikan po ka sa SRP pinantan agi ka ng SMC Side City makita ra nimo. Mao na diha ang Lawis Mambaling purbidang kusuga sunog na tumilabayng Biyernes mga higala. Pila man gyud kabalay tanan day Maris ang latest. Kay pirmirong report 300 ka mga balay raman to kapin. Unya dunay 1,500 ka individual ang na kuan ani na apektaran. Paita mga higala. So ug musod ka dito sa area, sikit-sikit man ang mga panimalay anang Mambaling. Muna nga paspasan gyud nag responde sa mga kabomberuhan panalitag dunay sunog kanang Mambaling kanunay nga masunugan day kan mga Alaska diya sa may Lawis kanang iriyaha diya nya ang atong panimbako ba og dunay gani sunog anang lugar kinahanglan ang atong kabomberuhan within 6 minutes mao man ang ilang rules in the Maris makaresponde gyud sila kay kanagong 5 minutes may galas kayo kanang 5 minutes kapag kaon sa kayo tidakuan na kanang makaon mga sukid tigpaminaw. So ikaw bumbiro ka, ang ato mga fire trucks kinahanglan makaresponde dayon. Ang nakarisod anang Mambaling kay ang agianan perting sikita sa gyud kayo. Lisod pa gyud kayo. Mo nay pait. Nya do na pay pang parking sa daplin, ay sos Ginoo ko. Ang sikad-sikad daghan ginon kay diha. Kanang mga Mambaling, kanang mga dulho kanat na napita. Ang pait na gud kung dunay masunog nga balay, kanit-kanit na dito. Tungod kay made of light materials ang mga balay unya ga sikit-sikit mga higala. Mo na nga kung dunay sunog usa ka balay masunog di gani na matabang og dali. Sikit-sikit yun na padong na nga to sa kwan. Maugdaw gyud na diha. Kunang paspasan yung respondes ka bumiruhan nga maugdaw nang kayo aron hindi na makatabok sa lain pa mahigala kay pasagdan ni monasos Ginoo ko. Ang sunog mahigala bida. Kaluluoy kayong sitwasyon human sunog mahigala labaw pag nagian og giras marawi mga sukid di paminaw nahimong mga skeleton ang mga balay in town mga sukid di paminaw perting luuya perting paita sa sitwasyon unya ang nakaamong kadto mga higala ginganlag Role Siso nga usa ka ex-convict nga 39 anyos matod pa nalulong og nayabag sa ginadiling drugas. Straight to the point. Tawa? Kanaging drugs mahigala bidada ko ang problema gina. O monha ka ng Mambaling mga sukid tigpaminaw patidaghan ng tao sikit-sikit ng tao diha. Kaning ana nga mga area. Naa diha tanang kuan. Naay mga mamaligya pud mahigala dagkong putos na pud mamaligya gagmayng putos. Kita kag mga tao da uban kagut ng ipon mga higala. Ang problema na daghan man ang mga tarong yun kontra ini mga adik. Daghan man ang mga tarong. Unya kanang mga tarong din panalitan ka ng mga balay naamong ka anang usa ka adik-adik. Kay matod pa sa report nga to nakuha nga kining tawhana do naman nakakita gyud ani. Sa to naglabay og butane, sa pati tinuod ay naglabay og butane or
ilang gidagkutan tong ilang kurtina. Kaya nayabag lagi sa drugs. Ikaduha na ng higayon ni attempt ni mahigalag pangsunog niya. Mao niya ang epekto mga kaigalaan sa drugas. Inani kadako ang epekto sa drugas. Sa usa ka tawo mahigalang nayabag ang utok gumikan sa drugs, 300 ka mga panimalay kapin ang naugdaw mga suking tigpaminaw. Sa 300 ka mga balay, pila man na ka individual. Ang usa ka balay may gala, usa ka pamilya, ibutang talag na ay 3 o 5, napay mga nag-abang ng naadya, daghan gyud taon. Ang nawad-an o panimay mahigala gumikan adtong ginganlag ruli season ba to day? Siso. Ha? Oh. Ruli siso. Nga mao mga higalay hinungdan nga nasunog ni. Kaya ang gisunog mga suking tigpaminaw. Mo ni epektos drugs. Mo na mga higalay pait nga realidad. Inana kadako mga higalang epekto. Maamong kadto mga taong tarong. Maamong kadto mahigalang mga inosente. Kana mga balay din ha. May lagkato mga balay drug lord to na apil o kasunog. Makaingon magkagna merese inyo man ang negosyo. Ang problema na ron, maapil kasunog ng wa gitaon mga higalay gihimo nga dautan. Nagtinarong ra ka nara ka muuli ng mambaling. Nara ka nakapwesto ng mambaling. Naapil kag kasunog. So pila man ka unsa man ka makaluluoy ron, ang ato maigsuon na diha. Mo ni roy tan-awon nun. Actually kining election maabot mga kaigalaan. Usa ining tanawon mabitaw kung pangutana bitawan to mga namisita diri. Number 1, kanang drugs unsaon pag-continue ng war against drugs ni Presidente Rodrigo Duterte unsaon na kay at least panahon Duterte mo ni kunhod maguna. Unsaon na nga ma-continue. Ikaduha kining mga unsaon to pag-recover gikan sa problema ining pandemic. Or nagpadayon pa ning pandemic kay nanabay Omicron sad. Kinsa man dinha ang leader nga makatabang nato ni ining pandemic kanang dunay katakos dunay capability nga mulid nato ining panahon sa pandemic mga higala. Mulid nato panahon sa pandemic, mutabang nato nga makabangon tagikan sa pandemic o makatabang nato nga mapadayon mga higala nga safety ta batok ining mga adik-adik. Kay problema man gyud ako ni, tanaw ha, lain na ring gipahinumduman ta mga kaigalan ha. Lain ning pahinumdum nato nga inala ang epektos drugs. So atong ang matag-usa nato mga higala, atong bantay magbinantayay ta usa-usa, mura mag-COVID ba nga, mag-face mask ang kita. Nya kini information campaign atos drugs, ayo lagi mo anang drugs kay kuya lagi na. Saon taman mahigala ning uban nga madam gyud. Ang pait lagi mayabag ng utok, magsunog dihagkuan, paitan no labi naadlaw ning o na gabiing dako na day nga kanang nanay nangatog na ba niya may pagsunog. Kani kay adlawan pa man ni Inday Maris. Ang pait hapon na. Ang pait ana kung nahitabo ni may gala kanang gabi diha nang pait gyud kay nangatog ng uban ba makamatay pa gyud tao noon. Pati grabiha ko ng mambaling mga sukid tigpaminaw. Unsa ka sikid dako ka ng barangay mambaling oy. Tidako ana Inday Maris. Mo nang ikaw gani maoy kapitan na sa man si Kapitan Hines Abiliana iya man ang kwan barangay. Unsa may atong kwan na ron. Pwede lagi lalim. Dakuan ang mabaling niya gasikit-sikit ng balay din no? Nya karon laing controversial mahigala gawas anang sunog. Gawas nga adik-adik to. Laing na controversial kay niadto mong Birnes mausad to ang lubong ni Cebu City Mayor Edgardo Labilla. So akong gi-interview gyud ang ato mahigalang taga fire department para maklaro ginato mga higala. Maayo na maklaro ginato ni. So di man ta gusto makikila mahimo tag komentaryo dayon nga wa ta makakuha sa facts gyud. Atong gi-interview tong taga fire department. In fact, atong nahinabi si FO2 Fulbert Navarro niadto milabay nga Sabado, no? Labot aning problema sunog. Unya nag-interview ato tang gi-contact sa ilang hipi sa fire department wa man ato makontak. So sige na lang. So si Fulbert Navarro maro to na interview. Pero atong ipatug-an sa mga sitwasyon na ni. Pag katungkong kang Labilla mga higala, si Labilla magud mayor na to sa Sugbo. Unya nag-serve siya mga kaigalaan public service gikan pagod sa iyang pagka-ombudsman director. Nagserbisyo na gud as publiko. Unya sa iyang pagka-konsihal pila ka tuig nga konsihal duha ka termino nga nahimong vice mayor og hangtod na mayor. So tungod ana na namatay man sa Maygala on active duty as mayor sa Cebu City niya mga organizers sad nga nag-organize
Ngayon, naglubong nila Bilya may gala, mauna ito mga buhaton. Anak man gina, no? Labi na mga dagkong official sa Dakbayan Mahigala. Unya, karon sila Bilya, paghatag niya og honor mga kaigalaan ining maong sitwasyon, so doon mga organizer nga, mauna ito buhaton, gikan Mahigala sa, katog, na naman ito mga organizers ato Inday Maris. So, gikan dito sa Cosmopolitan Funeral Homes, giparada ang patayng lawas nila Bilya padong sa City Hall. Apil naman to sa mga kwan, no? Paghatag po kahigayunan sa mga subuanon nga mohatag sa katapusang yukbo ngadto sa atong mayor. So niya nang Biyernes gikan sa Cebu City Hall kay dito man mahigala gihaya sad agi og tungod kay siya may mayor sugbo mahigala niya dunay public viewing atong gusto mahigalang mo tan-aw sa katapusang higayon. Pag humana na kanang Biyernes alas 12 sa udto tong ilang misa rekim. So gidang patay lawas nila Bilya gikan sa City Hall padong sa Metropolitan Cathedral. Pag abot sa cathedral, motong gibiyahe nila mga higala. Ang patayng lawas, gikan sa cathedral, agi diri sa Osmeña Boulevard, Inday Maris, niagi pa ganito sa ato. Iskaryo, padong na dito sa Talamban sa Golden Haven. Apil diha mga higala sa seremonyas nga dunay water salot nga himuon. So, dunay request ang mga organizers ni ining paglubong mahigalang kanhi Mayor Edgardo Labilla, nag-request nga mo request sa mga fire trucks nga mao mga higalay mo hatag bag water salot. So kanang water salot Inday Maris kun na kanang gamito ng mga di man kayo kuan god sagad god og na mga higalay mamatay labi na kung man in uniform ang kasagaran na 21 gun salot. Paghatag nagpasidungog mahigalas na matay. Unsa man ang 21 gun salot? Panalitan. Ang namatay mahigalas sundalo, pulis, man in uniform man. Naglubong ana, doon ay 21 ka buto ang ipabaw niya. So ibutan tag 7 ka tawo panalitan magpabuto, pagkaman ana nga kwan, pag unang buto dungan na. Dungan niya dayon ikaduha. So 7 ka buok, katulo ng pabuto do, 21 gun salot. Napay uban nga ipaarak lang ina agig pag respect ba o agig pag saludos na matay. Sila Bilya gihimuan sa ana. So aside anang 21 gun salot, sila Bilya mahigala ang patayng lawas ni Mayor Edgardo Labilla nga gilubong na itong Biyernes gihimuan sad og water salot kay kini gong atong fire department kining kabomberuhan mahigala og dunay kaslon sa nila nga sakop sa bombero pwede nila nang gamiton ang fire truck seremonyas ba unya mag water salot sad sila kanang sakop kas bombero o panalitan po dunay mamatay nila mao gyapon gamiton ang water salot dili kayo na inana ka kuan gyud popular, ang pinaka-popular kanang 21 gun salot. Pero kanang water salot nasa day na day. Paghatag pasidungog baso sila Bilya gitagaan og 21 gun salot, gitagan po siya og water salot. Kay naman po natabang sa fire department. So nag-request ding organizer nga ang bombero ipaadto mahigala atos lubong nila Bilya aron nga makatabang og atol sa seremonyas. Na atong gi-interview si Fulbert Navarro, kini ako mahigala di man nagita mo tuog di ta makakuha no. Ako na-interview si F.O. Fulbert Navarro, usara kuno ka fire truck. Ang ilang gi-deploy dito para sa lubong nila Bilya. Pila man ka fire truck ito nakita sa atong video. Usara ba yun? Sa to pa kung usara ka fire truck ang sa fire department nga gihatag, posible doon na pay lain ato na may mga volunteers na naa. So, out of 15 fire trucks, ang atong Cebu City Fire Department, 15 kabuk fire trucks na, ang usa ilang gi-deploy paglubong mga higalang Mayor Labilla. Sa ito pa, 14 na lang ka fire trucks. Wapay labot na mga barangay brigades. Na may mga volunteer barangay brigades. Padalitan ka ng Santo Niño. Naman na. Wapay labot tong Chinese, kinig yung sa Chinese. Volunteer brigade. Mas grabe ng ilang higala. Lupig pag ng atong mga fire truck sa Cebu City Fire Department. Ngayon ng ilang kwan. Napas na mga ladder tag-as kayo sa Filipino-Chinese. Volunteer brigade. Nanabas tiyong dapit ng ilang kampo. So, mutabang na sila responde. Pero kadtong pagkalubong ni Labilla, ang gi-request adto ang Cebu City Fire Department, nag-deploy usa ka fire truck dito. Usa ra kuno ingon si Fulbert Navarro. Ingon Fulbert Navarro usa ka fire truck. Sa atong video, kumusta man day? Doon na ba ilaing mga fire trucks ito? So, naghatag to og water salot ni Labilla. Karon mga higala anang pero sayo-sayo pa man gud to kay alas 12 ba itong misa rekim ni Labilla day. Inday Maris o Inday Alvi alas 12 no nya human giparada dayon dito.
So, nahuman-human na to dito sa Talamban, Golden Haven man eh. Layo ko din Golden Haven sad, pero nahuman-human na, pero usara po ka fire truck. So, sa ito pa, pagsunog sa Mambaling, na-deploy nila ang 14 ka fire trucks para sa Mambaling. Mao naman ko na bag-o nila karon kay ako manggipungutana kay sa una magod. Kuan pa ko sa una kining reporter pa ko kanadto mo. Sakay mo ng fire truck ka kasamangki. Reporter pa ko sa Bumburadyo sa una. Uy, duty mi kanang kadto sa una gud pila ka patrol na mo sa ramang kabuok. So ipang kuan man lang mi, ipang deploy man lang mi, no? So deploy ko to CCMC kanadto. Assign ko CCMC reporter ko or Ares Vicente Soto. Pag ingon nga, lingkod-lingkod ka sa CMC, pabot-pabot ka ng mga reports nga makuha nimo. Pag butingog ng siren sa fire department, sa tupad doon ay sunog. Sakay ko anang kung sa unoy. Kanang bumbiro, manang ako kanang to, kanang report. Mag-una yung kong report na kasamangki. Isang reporter pa ko sa una. Ako mag-unang ayuhon akong trabaho. Bisan o kwan, reporter ko sa una, mag-una akong report. Una katong mong manager sa una. I-believe sigito na ako, kay mukugim ko kong trabaho. Maunggo na kong kwan, bisa pag unsay hatag na kong trabaho. Ako ng trabaho og tarong. So sa una reporter ko, sakay ko ng bumbiro eh. Sakay, inig-report ko, ang siren sa bumbiro na, masuod pa sa report. Karon, no, diyan naman ko, nag-angkor mo ko diri. Ako sa ngayuhon nga po na ako pag-angkor. Mo nang naghiminaw na to, kasamangke. No? Kaya ato sa ngayuhon na itong pag-angkor. So na reporter ko, ako sa nang giayo eh. Sakay ko ng, kapila ko kasakay ng fire truck. Para mag-report mga higala. Nga kanang mag-report ka sa kuan. Lisod kay kusog na ba kay managan kay magkuan ko na, magsirin ko na. Nga kanang nakailan man sila na to nga media ta ba. Kailan man sila, sir, sakay mi sir. Sige sakay. Kanadto mag-una ko sa report so na, iabot sa mga nasunugan kay bila usahay kung makasakay fire truck, mag-una may mauban sa fire truck. Usahay ganay guay di may kasakay fire truck, mag-una may kay active man kay ko sa una, reporter ko sa una. Active kay ko eh. Maingon ko nag-abot na mo sa sunog dito. Ang among gipangita, bumbiro, dili bumburadyo. Ano man, ako reporter ka na ito, sayo yung kuhan eh. Ako ayuhon akong trabaho nga, kung sa'y assign akong trabaho ba. Isang, panalitan ako assign ko janitor, ako ayuhon na yung kanang pagpaglimpyo din ha. Limpyuhan akong maya na, muna akong assignment. Nga wagay mga langaw na mo, takalaga, lupad-lupad. O ako may assign, janitor ko panalitan, ako ni paningkamutan nga kana akong assignment na kong saw dahil hinlo na. So na, assign ko reporter. Paningkamutan ako nga as reporter, ako mag-una ko. O kanang Campo Lauro, mo na iyang himo. So na, bit reporter ko so na, nikamot ko nga maka-report kitag tarong. O so na, na-assign ko ng Palace of Justice. Kanang kang Inday Arbiron nga, Capitol Palace of Justice. Sa una, doon naman na, Capitol niya, madto ka Palace of Justice. Lisod kag basa ng mga legal terms. Maning kamot ko sa unsa maning certiorari. Certiorari ha. Maning kamot gyud kadi ha. Una kanadto kasi kapila ko kasakay ng bumbero hapay patama. Lambuyog hinuna ng kalakiha kay gulit tigig taman sa ginhawa gyud. Kay mo pakusog bagdagan. Ni mo pasakay naman sa sila kay kailangan man reporter ko sir. O nakailan man sila. Inig siren gyud. Kabit lang kas bumbero, sakay. Uban dito mahigala kwan. Ako nabantayan ka nito. Og dunay sunog, butanta alas ka Mambaling, sunog. Kapila man sunog pasil. Inig sunog diha, og dunay na po ka fire trucks, dili na nila deploy tanan. Dunay 5 ka bug i-deploy dito, dili ihurot. Kaya ngano man ako gipangutana to ilang chief sa una, ngano inana man sir. Di kon magud kay kung panalitan simbakog duna po ila ing sunog sa Guadalupe. Unsa may ilang i-corresponding kuan dito, bumbero, fire truck. So ibahin na 5 ka bug i-responde dito, nya 5 po diri sa kuan. Pero karon day nausab na ikonon ni karon. Pag ingon dunay sunog, ang tanan i-responde gyud. Nagduna po ila magdungan ng sunog. Posible mo na magdungan og sunog. Kadtong naulahi nga mga bombero iadto to sa mga bago pong nasunog. Mao na nay kalaki ron. So mas masayo doon mapawang ang kayo kung tinuod magaling ni. Alahi ko no kanadto kay mo to ko bantayan sa una nga dili man i-deploy tanan. Kadto to hinabi sa pagsabado si Fulbert Navarro. I-deploy ko ng tanan. So sa ito pa, 15 ka bumbiro tong na-deploy dito sa awa, -1, kaya dito mas lubong nila bilya. Ni apas na kuno, naka-apas naman kuno day. Ako ganang giklaro, kaya liso magkaya katong komentaryo kuwanta ba? So giklaro na ko, katong 14 ka bumbiro, nakaresponde to, nakaresponde. Aside sa 14 ka bumbiro, unsa pa? Ang talisay ko na may responde sad. Kaya kung mo ko na, first alarm, second alarm, Task Force Alpha, Task Force Bravo, Task Force Charlie,
Ina naman na, nya, general alarm. O ba general alarm na, hasta mga silingan nga bombero, mo responde na sila. So, kadto first alarm naman dito day. Katos mambaling, o naka-second alarm ba to? Nga, responde dito mga bombero. Hasta ang kanag yung Filipino-Chinese Volunteer Brigade, believe kay ko, ana. Inig-responde, ana, bisa pa ka na mga kuan, volunteer gani na haki, pero ngilngig kayo. Sakto mo mga gamit ng Filipino-Chinese. So mo nang maayo kayo lang kwan. Labi na building na masunog. Sila may doon ladder nga taas kayo. Volunteer Brigade. May pa ilang Volunteer Brigade kinapay klarong mga equipment. Kanya daghan man ta mga volunteer pod barangay. So niresponde sila dito. Gipaspasan ang lisod lang nakaapan lang dito sa mambaling ang kanang yung kalsada perteng lisura. So busod kapila mo ko kasuod ng mambaling. Musud ka din ha may galag datag sa kanan. Patrol na to sa DOHP. Kili na lalims driver. Oy. Sikot-sikot to sikot-sikot. Kaya ka na mga sika din ha. Napay magbisikleta, napay mga tao magbaktas ka patindaghana. Murag mo ay mo patunga, ikaw nga magbisikleta, ikaw nga magsakay sa kanan, ikaw mo angay mo padaplin. Ora nagmandawi ba? Katawanan ning Mandawi, Day Maris. Mo po'y, ang Mandawi City ron gideklarar nga most friendly bicycle city. Ang adi most friendly bicycle city ng Mandawi nga, ikaw magdakag multicab, magdakag auto, magpadaplin, magkakay, magbisikleta, mamay mo patunga. Ang mga cyclista, may mga gahi-gahi sa diha, Astilan. Pila bito ka issues Mandawi nga wa pa makuan porbida. Lamo sa ding mambaling mga higala, dili lalim na. So nakaresponde dito ang 14 ka bombero, 14 ka fire trucks, plus mga volunteers, o katong Chinese, o ang talisay na responde, basta mga kurintahon dahil kung ito responde, napaong lang kayo. Karon god si Congressman Bibot Abilianosa nag-post mangguna. Ang gi-post ni Bibot Abilianosa, kini mag-post-post, kailangan magbantay sa taon sa itong i-post niya, kailangan sensitive sa ta. Kay kanagon na nagamit ato sang kuhaon ang fax gyud mo na ako dili ako manundog sa kwan akong giklaro gining fax usa man gyud pila man ka fire truck ang nag-responde kang gideploy kang labilyang lubong kay ang post ko ni Bibot mo na nasawayan sa Bibot Abilianosa mga higala kaya post niya ingon sa breaking news Bibot Abilianosa ning Facebook mo na ako atong ingon nga di gyud sa basta mag-post ka gani imo hunahon sa makadaghan sa day kay do na may mga tao sagod nga masuko sa mong post ba so imo sang hunahuna og mayo ayo i-post dayon labi na kanang mag-away nga kwan ayo mo post dayon hunahuna asas makadaghan kay once imo na i-post makakuan ka ba so kining kang Bibot Abilianosa sa post giingon ray breaking news dakong sunog karon sa Mambaling daghang fire trucks wala karesponde kay gigamit sa mga ruta sa funeral procession ni Mayor Edgar Labilla nahutdan og tubig kay gigamit sa water salute pag-agi sa patay nga lawas. So, morning post si Bibot, agi attack si Bibot Abilianosa o mga bashers. Kaya naman no, kini nga post si Bibot, iya pong i-check po. Ako mo nung tanan ko, pasig pag tinuod din kang Bibot nga, pasig tinuod ba? Una ako, interview ko na ako ang taga-fire department. Sad kay kanang kung mogamit ka o fire truck, dili sa na basta-basta. Kita hanan mindful kita, palitan mo request fire truck. Di man po na nila, ang sa fire department, o ginanang request nimo dili po na sunog, kanang nang water salute lang, or mangayom og tubig sa fire department, or imo lang ipaagi ka ng kuan, dili po na nila i-deploy tanan day. Mahimo man pong irresponsable ang atong fire department o ilang i-deploy tanan. So kadtong lubong ni Labilla, ang atong interview kang Fulbert Navarro, usara kuno ilang i-deploy. So kining facts ni Bibot, dili ni mao. Mo nang gi-attack ko siya. Kayo sa dakong sunog karon sa Mambaling. Tinuod na. Kining pagka-post niya. Dakong sunog karon sa Mambaling. Check. Daghang fire trucks wa karesponde kay gigamit sa mga ruta sa funeral procession ni Mayor Edgar Labilla. Dihan dapita, dihan nang questionable. Kay daghan ko ng fire truck wa karesponde kay tuad dito gigamit sa kinini ang funeral ni Labilla. Nang kay atong gi-check usara may gigamit. Usara man. Nya daghang fire truck wa karesponde, daghang may responde. So nasayop ning iyang post. Mo nang hunahuna nagis makadaghan gyud. Congressman Bot. O mag-post ganita Bot, imo lang ayo-ayohon sa hunahuna sa mo makadaghan. Congressman Bibot. Kay na tanawag, attack ninong kas mga bashers.
Na ako dili ko mo kuan kay mo na ako lang gi-interview tong taga fire department gyud. Mag-interview inday RB. Nga tatawagan ko na ba klaro na to kay basta dig tinuod ding nga gi-post ni Bibot. Ah? Panalitan na gigamit to tanan. Nilad man sa napaminawon nga ang fire truck wa makaresponde sa sunog kay gigamit man gud tuwa man gud sa lubong ni Labilya. Kini gud bahiga lang lubong ni Labilya. Ay na doon ay mga seremony ato lang ang ihatag ni Labilya kay nakaserbisyo man sa gid sa publiko mga kagalaan. Pero provided nga o doon na may fire truck nga i-deploy nga di pud maka-apektal sa operasyon. So tanaw nako og usa lang ka fire truck day abi man ako daghang fire truck. So gi-interview ka na tong taga fire department kay gusto ba nga natay dapigan na yon ining atong komentaryo ba. Basin eksaktos Bibot. Basin eksaktos siya. So wa din ni mag-check si Congressman Bibot dan. I-check ni mo daan. Nasunod og mag-post ka Congressman ayo-ayo lang kuan sa diha daan ha. I-check lang sa daan kay daghan kani mga basher kung oy. Iya manggingon sa post nga breaking news, dakong sunog karon sa Mambaling. Damo koy kopya. Dakong sunog karon sa Mambaling. Daghang fire trucks wa koresponde kay gigamit sa mga ruta sa funeral procession ni Mayor Edgar Labilla. Nahutdan og tubig kay gigamit sa water salot pag-agi sa patay lawas. Di amo na nahutdag tubig kay kwan kay gigamit kuan ka ba bona nga kini nga facts wa ni ma-check kayo ni kuan Congressman Bibot. Ang ako lang suggestion sunod na Congressman Bibot og mag-post ato lang sa siguro i-double check sa og kana na ang dunay dakong sunog sa Mambaling. Correct? Yes, correct. Ang second sentence nimo murag diha na ang nakuan kay daghang fire trucks wa koresponde kay gigamit sa mga ruta sa funeral procession ni Mayor Labilla. Diha na. Kay unsa man sa katinuod nga wa koresponde kay tuwa dito. Kay kung tinuod ni makayunta nga dapat ang organizer ayaw po ninyo na So, butang ta usa lang ka fire truck dito nga dili pud makadaot sa operasyon simbakog dunay sunog, di na hinuon makaresponde kay inyong gigamit. Aka na. Pero og panalitan na ni daing akong double check sa fire department di man daing kuan. So ang ato daing post ani mo idunay problema day Congressman Bibot. Nahutdan og tubig kay gigamit sa water salot. Aha. Oh. Ikon lang sa ning Congressman Bibot pero nangayo man sa hinuon og kuan day iya man gi-clarify hinuon. In fairness ni Bibot Abellanosa paghuman. Human sa nakatilaw sa mga buses pero tindaghan ha. Respetari ang patayng lawas nila Bilya oy muna no. Kada kung dunay mamatay mahigala angay masatang mo hospital na sad no. So gi-attack si Bibot. Yan ang iya pong gihatag clarification isa clarification. With due respect, wala intention to question or to dishonor sa gihimo nga paghatag og final honors alang kang Mayor Labilla. Ang atong gi-question dinhi ang organizer. Matod pa niya. Sa dakong sayop sa paggamit sa mga fire trucks sa mga okasyon, labi na nga naatol sa pagbuto sa sunog sud sa akong distrito. Iya man ang distrito ng South, no? The readiness to respond the emergency has been hampered. Matod pa niya. It is unlawful to use public emergency facilities like fire trucks for purposes other than saving lives and properties. Responsible city government officials should not have allowed this in the first place. It is not in accord with the Republic Act. Mo ni iyang gikuan por nangayo sa dispensa sad. Pero mo lagi na ang atong facts ani sunod Congressman Bibot og ang uban nga naminaw ron ayuhan lang gid ninyo maayo sa daan. I-double check sa inyo daan og unsa ba ning facts og nasakto ba nagdili kay lisod sa kay daghan mga basers don Congressman Bibot lisod kayo og mabasta. Sangan sa ganito kang puwersa sa DYH PRM Sibocos kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinigis pagingon sa tanang panahon usta ng higayon dalaygon ng Diyos may buntag Pilipinas tatak RMN Justisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.